Bita, always say a prayer. Mo ganun importante ang atong pag-ampo, umahon ang pag-ampog panalangin sa atong labaw magagahom. Thank you kay Lord sa maghihata ka ng grasya, matag adlaw. Okay? Bueno, kaysa ako sa dagi shout out sa kadiyot ang mga Pinya family to Salinas family. Kini Salinas, kaliwat to sa kini sa akong mga igagaw mga pagmangkon. Kaning inong tapunga mga Lamido family, ilabi ng Rigor nga nakita gid Dios ibabaw Agos Lapu-Lapu City. Kay kini si Rigor karon, Rigor Lamido ako igagaw. Tuanan nin po sa Isla Panganan, Lapu-Lapu City. Okay, kumusta sa mga Panganan, taga Panganan, Isla Panganan, ngadto sa mga Tatoy family, kumusta kamo tanan? O ilabi ni gid sa ako amigo nga konsehal sa Lapu-Lapu City, si Montor Tatoy. Kanyang tanan paminaw karon. Salamat kayo. Okay. And then, ako sa kumusta sa Maglit ang Morales family diha sa Cute, no? Cute Pardo, and then ito ni mga Lamido family. Kumusta ka man tanan din, Pita? Okay. Iwan ito, papamumusta din sa radyo. Salamat kayo sa iyong pagpaminaw, Mayo, nini atong tulumanon. O sa TYHP, nini overall number 1. Thank you kayo. Okay. Bueno, ang sutan po karoon ng matagan o pagtagan, no? Pinada kini sa usak lalaki na mapatago lang sa nga Taldong. Pinagibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Eksonan, ang atong sender, si Taldong. Kini ako problema bahin ni sa kasal sa amiga sa akong asawa. Nangutang-butaw ni siya kwarta para ikasal, para makasal nila ba? Pero aron inyo gimusabtan na akong sugilano, no? Ay naniyo na ko pagsugod ng tanan, ha? Ning kalibutan, tuba ragilan nga makahupat sa atong kagulanan. Kung imong imnon tanlasog lamian, busa to gani ako kung unsay hinungdan. Busa tungab dining tayaw sa matamis kong tuba, tungod sa tugma kong may mulang nagiayran. Ayaw hikalinti kung kanunay imna, tuba kong larian ole. Pagkida ay, kalaay ganiwa tayo girlfriend. Ay, ay! Sakit na day! Ha, unyag sakit unsa man? Ano pag maganda kaliro? Suma o ngano gihapak ta ka? Ngano gani? Ngano ni ingon ka man ng alaay ining way girlfriend? Uy, Ay, muragog si ate at ati press god kalaay o why boyfriend. sunod-sunod ka, sunod ta. Waragod, ekspresyon na guna. Unsa sa may problema na? Bisag na ako mo ingon ka lang gihapon ana. Ngano mangita pa mga girlfriend nga naa naman ko? Hindi ka, di ba ka girlfriend? Kayo sa man ka? Sawa! Bungot ito, uskaha ka. Ikaw no, ikaw ragay makahurot ka tong mga kaldero dire. Pilana ka kaldero ana nga guba na nga lumpik. O nga ako may mapasagilan nga ikaw may tigpuspos na. Anya kisa man ko ang ipuspusan. Ako? Oh, Imong sa ikaw sa bungot kay kasi ito eh. Ako pa napuspusan rin, ako pa sadaan, ako pa lumping, ang kaldero pa lumping, ako sadaan. Asa mo stick siya tao na naman siya? Hello, Yads! Oh, Yads! Hala, Yads, Elma! Ikaw ni Yads! Uy, ako taon, Yads. Hala, ilan ang bugagi ka, Yads! Lagi? Dahil may mamati man akong uyab ko, Yads. Hala, uy, wow na wow! Kining, Yads, usa niya ka sa mulod sa among kasal, Yads, ha? Kasal? Magpagkasal na ka, Yads? Taon, Yads. Uy, kining, Yads, di na ko lang yun mo ba? Unsa man na, Yads? Kuan, Yads, ba? Ang ako kasal, good, usa na likuwang para magpagplayto. Unsa may kuwang, Yads? Litsong baboy na lang, Yads. Ha? Ang likuwang, Yads. Ang ubang putahin na naman, ang litso na lang. Unya? Kung ano mo ko nimo para litson Yads ba? Elisa lang katakot niya Yads. Pila may imong ustan, Yads? Para palit og litson Yads. Kanang tag 10,000 nga litson. Ha? Elisa lang tadayon ka Mads. Kaya human sa among kasal, kining akong bana mular ka magbalik sa gawas. So, padatan lang dayon ko niya para bayad Yads. Mao ba? Sige na Yads, please. Sige, Yads. Akong pakisultihan ng akong bana, Yads, ha? Ina sa Yads na kami ang bulod ha, para sa mga Yads. Okay, Yads. Sige, okay. Kamusta ka na inyong kasal?
Unsa day? Mao na dong, kita na lang ko duha ang paludon sa ilang kasal. Kita ang sponsor. Oo nga, nagutawang di. Pero kanang napa man siya lang gihangyo dong. Ah, oo, siya man. Doon na palagi kuwang sa ilang kasal ko. No, usa na lang yun. Ug mao na iyang gihangyo nako. Oo, sabay, giyang niya para siyang kasal. Kompleto naman kuno ang tanan, pero sa pagkaon dunay kuwang. Ha? Ang lechon baboy na lang kuno'y kuwang. Ano kung makuwang na ang wilit yung baboy, ha? O wilit yung baboy, kuwang din na. Ano, di pa mo na yung kasal o wilit yun? Di tingali gid madayon dong. Abigod. O papalitan sila ko sa kilos prinaso. Uy, kasal usa ka kilo, mauom sa sila anak. Kumawam ka sila. Paano pakasal mo man sila? Di ka lang sila pakasal eh. Dong. Recorded by X Thunder Gaming. O mauom ka sila o wilit son silang kasal. Di na lang sila pakasal. Ay dili sa tingon ana dong. Uy, ikaw gid ay istorya gud ko kanang batikin ang pagkaistorya ha ba ayaw ana. Naaman sila budget pero ang nahitabo kay na short sila. Moto nga nihangyo na ko si Elma nga mohuwam sa kuno sila og para palit og lechon. Ilisan lang nila human sa ilahang kasal. Aha? Pila ilang lamon? Para lechon kuno, kuan mo budget kuno og 10,000. Naamang ko'y mga tinigom diha. Katulad sa ipagamit ako nila ha. Way siguro og ila pa ng tubuan. Bitay. Para palit naman ako sound system na amplifier bapon. Ay unya na lang gud na uy, ipagamit ang sana nato. Kita ra ba muluhod sa ilang kasal, unya og way lechon, mao sa tag-apil uy. Sige, sige. Di makaabta ko sa kubuan. Ilisan man kuno dayon ini kuman sa kasal kay mularga dayon iyang uyab aron makapadana siya kwarta diri. Sige, bala. Iki ba lang ningilan na, ha? Ay ako ra lagi bahala lagi. Bantay ito. Sige, ilan ka dito? 10,000. Pero sila rin mapalit o kita? Sila naman kuno mo palit. Sige, sige. Ang amat sa kita, may ilang papalit to sa litson. Ari pang muhuam na to. Masugot na ka dong. Basta ikaw ang bahalang maningil, ani ha, Priska. Ako ra lagi, ako'y bahala. Sige, magbidulo ko. Ako lang yung pahod kwarta taon para palit ang atong akong kwarta para palit o sound system o sa kasi taon. Kunya kay may hangyo mag taon ang asawa taon ang amiga taon na akong asawa. Di ako lang sa gitugutan. Kami ra ba kung nimuluhod sa kasal taon. Mao to nga ako lang gitugutan eh. Kunya. Hello, Yads! Yads, mo niya akong pamanunon si Dubrad. Gang, si Friska akong suod ka higala, Oh, gang. hello, Friska. Ay, hello. Salamat kayo, ha. Ay, ka ba ka? Nablihon ko na. Nakalitan mo ko kay saon nga kalit-kalit mo nga mong kasal. Tinuod yun na, Yads. Ako maguna ni Kuro good, Yads. Tinuod na. Ay, dinalian man ko ni Yads. Kay para madako niya ko sa Australia ba. Kay kasado naman unya mi din eh. Oo, anak gina. Hala no haya-haya gud ay nimo yads kun mauna. Ay, dili na Yads ang akong isang pitni mo, Yads. Kung dili, mamin na. Ang ano mami man. Siyempre, kamo ginagluda mo sa kasal. Siyempre, mama o papa na ang amang isangpit ninyo. Pero mas nindot og mami o daddy. Oh, sige kamo bahala gud. Pero iwawan man ko ana yads. Uy. Ay, maanad ka ana, Yads. Maanad na sa po. Oh, sige okay yads. Tanadong, Pasok ta. mamalitag para sul-ubo na to sa kasal. Kita ba yung sponsor? Kita yung muluhod. Ay, tulad ta, palit ito sa Adonis Ganggang butik, naunsa nagmasak, indot pa dito. Sige, okay. Barong ka niya. Ako, Ako siya? kana ka, barong. Ay, Tuxedo ba? Unsa man? tuksido to kang lubang, gastogang, uy. So, balag-dugang-dugang. Uy, magamit man sa dani mo, Kut. In kaso doon na lang sila, mapaluhod mo kasal, magamit kagahapon na. Stilan, ni mo, Priska. Karoon ba iya ako kasuwain ng luhod-luhod? Mamuluhod ka kasal? Lagi, kugos. Sige, pero bunyag, okay rin na, pero kanang luhod, wapa. Ay, maayong hinoon para makasuway kag luhod. Nala, sige, kadiyot ko. Ay, kadiyot lang kay magilis ko. Ay, kani ay, nindot ni. Kani dong ganahan ko ani. Oh, ganahan ka, daghan na nagbitig-bitay. Maog gani ganahan ko ani. Ay, sa kapari mo rin tapay-tapay, ana, ay. Basta pa ako sa nisukod ha. Sige. Ikaw pala dag imo uy. Ari sa fitting room. Hala na nga, oy. Anto pa ta sa Adonis Ganggang taon dito butik, yung pawamon rata. Nya, mahal kay, kausara na to gamiton. Sige usabod uy. Magamit man gihapon na inig sunod na na imong imbita nato. Kita gapi paludhon.
Oh, sige, bahala kayo. Basta gamay lang tao ni Pundor kong kwarta, ha? Ay nga nung mag-uol man taga ilisa ng tao, way siguro dublihon pa na ang maong kwarta. Ah, kanindot kang matinuod, ha? Ay, tinuod lagi na. Nga ikaw sa may mo napilian. Away. Okay na pilian? Akin pilihan. Kung pumili. Sa baya ni siya. Tana mamili ta. Ako'y pili ha. Tana, ado tas mga panglalaki. Dito sa may mga barong. Dali dayon dong. Kani ay kani dong ay. Murag hala kanindot pang executive kaayo ang ngayon kay kaini. Ah, secure kong taon. Kanda mo hinuing palion. Mahal na. Mahal ko taon oy. Mo naman gud ang presyo. Ay, mahal ka na dayo, eh. Ato ta Happy Mart. Ay, dagang barong dito barato. Andi. Ah, kana man no nga karaan ka nagdagway oy. Wa ka magtan-aw sa pilyo ano oh. Nay, lapad pas bugsay. Ay, pasagti na, God. Total ka usaram na, eh. Kanina lang. Ah, bahala ka oy. Ako na batayan kita, na meron na pabulga sa tao na kung sawa siya isuloob ba. Mga ako sa taon siya ipasagdan. Kasi pagka tinuod lang, no? Karoon pag taon ko makasuwig lord kasal. Ang tunong may ibot, ang adlaw nga kasal sa amigas kong asawa. Nga maoy among gilodhan. Dong, awa dong. Murag ako rin kita sa mga tao dong tungod sa kong gisulob. Ha? Eh, kay kita na. Pugidan. Ngayon kita, anak. Ngayon to no. Oh, ngayon kayo. Mura kag si... Si, Igagawis pa din naman itong paitapay. bastusan mo eh. Baga ay tapay-tapay sa imong mata. May nalang ni nga murag tapay-tapay. Ikaw ay sa imong barong murag kag binatay ka ng huyab. Recorded by X Thunder Gaming. Tinuuda na ng kasal eh. Doon na Sa din. manglingkod ato eh. Dali na dong kay. Wala na sila manglingkod ta. Dili lang ta, dili lang ta. So di ako inayapag ka. O ara ang labisa sa mga sponsor na adito na na tubangan. Dali na ato ta dito. Kung ari lang ko, di pwede. Di lagi pwede. Dali na, ano ta, diray! Unya sa diha nakapwisto ng gikasal taon, gipasulti tag-satag sa mga ginikanan. Unya dayon kami mga sponsor. Kung pagkahumang sulti namo, gipasulti sad ang kinasal. Unya misulti ang babae, ang amigas kong asawa. Ladies and gentlemen, sa mga bisita nga ni Chambo Carodini, salamat kayo ninyong tanan. Ilabi na sa mga nitapang nihatag sa ilang tabang. Salamat kayo o ingon sa mga sponsorsan, ang among mga ninong ug ninang, na pinanila ni Ninang Fresca, ni Ninong Taldo, nga miyatag sila sa kabuk lechon baboy. Kaninyong tanan nga nitampong sa among kasal, salamat kayo. Oh, sige pa nga una mo, kay naibaw kung ipanggutom na mo. Dali dong mga ano ta. Ay, kadungog kasi sulti si mong mida. Ha? Kadungog ko ka, mingon siya. Salamat sa sponsor. Labi na yun nila ni Ninang Fresca o Ninong Taldong. Ang yatag o gitson. Sa'yo niya, ha? Kasi dito yung isang tao nagtuto siya nga ito itong yatag ang gitson. Ay, ang sabi ang uy, ang man sa umusulti sila nga inutang ang lechon diri nato. Maulan sila ana. Ay, ang importante nga nahibaw sila nga ilan ang giutang diri nato ug ilan ang bayran nakasabot ka. Ah, Fresca ang tanong. Unya human sa kasal, may abot na lang ako sa kabuan, wa na yun may mabay ritaos Gismael. Nabalaka ko, ilabi na nga, milargar to, nasayra na mga milargar ng amiga sa akong asawa, nga to sa Australia. Unya ako siya number, usaon na mo, mayroon pa kami ato. Wa mo lang yung reklamo kay ikiha to mo among linudan. Probida no? Pero usaon to ba taon nga tuwa mas gawas, to sa Australia. Pali tabagi ko niyo ba, Ate Pres. Saman ikiha to na mong linudan mo, Taldong. Ay, Ate Pres! Wow! Good morning! Salamat. Bambina, Salamat sa tanan, Lord. Jennifer, Dato, Sa ato
gwapong mga kadagkuan sa mga staff ni Kuya Nick Pipito, sa mga staff ng GR Pipito, kinala nato ng paimno ng atong mga tao diha sa said Panyawan Coffee Mix. Kay mao na yung pinaka the best nga ipainom nato kay lagsik kay atong mga tao din nga moatiman sa atong mga kaigsunan nga mga tabang sa ilang mga problema ni Kuya Nick Pipito ha. Mao na diha nga ang ato ang gabiton nga kape ang said Panyawan Coffee Mix. Kaya labi na gyud sa mga tao ni Sir Ryan si Vice Mayor Choi Asdar. Vice ang atong paggamit nga kape diha ang said Panyawan Coffee Mix. Nila ni Sir Ricky Asdar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Aralao og ni Tony Ibon Abapo. Good morning ni Tony. Og labi na gyud ni Ta Lister nga anak ni Noy Tiban nga usa sa mga konsehal sa Talisay. Di mo kalimutan ang Ta Lister ha. Salamat kay ninyong tanan og sa Yol Sorlia Merchandise, sa Yols Merchandise. Og labi na gyud ni Anoy Boy og ni Ma'am Tali Abalo. Ma'am Tali Namati na to diha. Og ni Sir Joe Gracias og ni Ma'am Nancy Avilla og si Sir Jonathan nga among nakaila dito. Salamat kay ninyong tanan. Thank you, thank you, thank you. Ate Pes? Okay, o gako sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumadang bintayin karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan ang sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini pariuto ni mo maod kahapon. Sa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, may imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Maod kahapon ni ka panihapon ni mo, inom na sa gadaan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema bahin sa kidney o UTI, di na taangin mabalaka o mahadlok ana tungod kay di na makaayo makatambal makapaalibyo ano nga itong gibati bahin sa kidney. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alangin sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Unya sa tanan nato mga kaigsunan, salamat kay ninyong tanan sa paghimo og number 1 sa atuang Sed Liniment Oil. Thank you gyud kayo ninyo. Kamuno sayon kun sa epektibo ang atuang Sed Liniment Oil nga tinuod nga wag sa to arthritis, rheuma, kini atuang panakit sa kalawasan, abaga na to nga magsakit, ato ra nga plasan sa Sed Liniment Oil, atong dapi-dapi nga magsakit, haplasi lang ninyo sa Sed Liniment Oil, atong bagtak kay bikugan, ato lang haplasan kay nagbiyo sa Sed Liniment Oil kay para mawagtang ang mga bikog-bikog ana sa ato ang pag-drive o unsa pa na diha ang atong ipag-drivean. Natural yun ang mabikog kay kadunay ta nagtunog o nagtunog sa brake o sa clutch. Mao na nga kinahanglan mga plus gitay ni uli nato sa tuwang number 1 nga plus nga tinuod nga mutabang nato ang Sed Liniment Oil nga anhara mo palit sa butika di ba payagli? Sino na mga isuan sa butika lagi tawong palit sa atong ginoon nga plus Sed Liniment Oil. Abi nimugan na sa kadiay ng mga kanapinaakan sa mga insekto bitaw ga. Wag tanggap si kanang mo. Wag tangoy. Bubuot bitaw na mong palit sa pakan ka na mga insekto ana. Wag tangoy. Wag basta ang atong paliton atong gitas butika. Butika kita mga isuan ay gyud ta paina di kita pada. Naalag daghang butika basta ang Sed Liniment Oil tinuod na gitas butika ang epektibo. Kung di kayo sa Facebook na lang bisitahan Facebook naman na sa Facebook page lang. So bisitahan ato ang page sa Seed Marketing. Atong itype ang Panyawan Herbals nga di na palibot ka atong ilike ang page ginagulat. Makita dito na mga genuine Seed Marketing products. Liga. Ug ang mga Panyawan products sa Seed Marketing mapalit na pud dato sa Shopee. Wala butika para di ta masipiat sa mga piki, no? Wala lang. Ya ako i-greet ikaw sa tigumita na tugat katong dunan ni sila larangan nagailat taligan bait. Larangan dito sa Pasel. Dito luyos carbon. Katong nagsyuta sa mga lupon. Mga lupon dito sa mariner. Mariner. Si Thank you Dino. kayo sa mga lupon. Good luck inyo tanan ha. Nya di na to kalimtan si Ma'am Aida Tampos. Ato ang Aligre kay Ma'am Aida Tampos. O suga pagdumaan ni Aida Tampos. Ma'am Aida. Ma'am atong na ang tanang lupon sa una gam sa kabuwag-buwag gid sila.
Oh, sa una, kanang naalain pa presidente ato sa federasyon. Nagbuwag-buwag na ang mga lupon sa una, wa na magkasinabot. Pero Presidente karon, Kapeda. pag si Ma'am Aida na nga mao nagkupo sa ato ang lupon sa Cebu City gyud, sa tibuok Cebu, South ug North, naggahiusa ang tanan tungod sa kaayo nga pagdaan ni Ma'am Aida gyud, pero buyag lang taon. Lipay Buyag, kayong Ma'am Aida. mga lipay gyud kayong mga lupon nga si Ma'am Aida mao nakabarog or nahimong presidente ng federasyon sa lupon sa tibuok Cebu City. Thank you kayo ninyo tanan. Bo, dito na to makaila si Dino. Dino. Kaniti. Oo. Mo ni si tagiya sa Dastis Carbon nga Dinos Larangan. Alis Carbon. Ato niya tagan sa. Oo. Ug ako kamigo diha sa Orel. Si Mrs. Solitario. O labi naging siyang Mrs. Neri Solitario. Thank you kay sa pagsalig na to. At salamat sa pagsalig na to sa. Dito sa nangungapot itong Vice Mayor si Francis Pares. Siyempre. Oh, dito. Daabagin sa permi. Dito nalamano siya sa North ug South nga ato ang Ang kugihan kayo. tugihan nga Francis Pares. Okay? Okay. Then, Thank you! Salamat kayo nga to ang kani ako ni nasaktan pa dong sa pier nga magpaabot ito sa ato ang tulungan no. Felix Ilaya Rock Breaker Taxi. Salamat kayo ha. Ingon man usab sa mga driver ug mga konduktor sa series bus samtang magdagan nagmonitor sa itong programa. Thank you. Bobby Bersubio, Richard Pantilag, AD Pitos and Remart Laconba. Thank you. Ay sa dili pa kamo mo duty sa inyong pag-drive or pag biyahe. Mga ligo man kamo og sayo labi na ang inyong shift kanang alas 4 kadlawon or alauna or alas 2 kanang na ang siguro lamang paggamit ato ang celebrity ko si Cleo Rizop no gikan kini sa seed marketing tungod kay doon kini mga sangkap nga mga guluto tayo ng papaya extra para magpabilin ka mo nga frisco younger looking o cutis artista kay kini mao nga tong isang buwan dili lamang kini sa kanang na ang mga kababayan or kabataan ang sa mga lagi pili man abunianing celebrity ko si Cleo Rizop labi na doon black hits or white hits ang tanaw sa inyong naon ayo kalimutan siguro naman nato ang celebrity ko si Cleo Rizop apan sama sa nahan sa mga nasulti na lang gulat o Miguel ato lang ka mamawatan sa butika ha gani mga yo ako pasaylo kay katong magbiyahe ako doon ay ikasugat ug magkaila namutan lang nagdaba ako kanang suli kay ko wa ako kada ha thank you Okay, ate pre. Okay, ang sender dato kadagad-lawa, gulat. Si Taldong ate pres. Taldong. Na problema ni Taldong ate pres kay amiga siyang asawa taon, suod nila sa siyang asawa, marang pakasal dang huwam og para palitin asal. Karon pag human gi pahuwam ni Taldong nya gamitunon ba kay niyang kwarta. Pag human ganaon so dito ate pres nga salamat ko ni ninong Taldong og ninang Priska nga ni donate og inasal. Inasal, o sa kaliton, baboy. Unya ang pasalig siyang asawa ate pres nga ilisan Huwam. man. Ang kuha na itong huwam. Huwam, ilisan. Karon nilarga ba sa Australia ati pres? Wa man sila kontak. Unsaon man kuno nila inig unsaon man nila ikiha ba kuno to niya ilang linudhan. Maro-maro itong ilang lidod, no? Ilang nga huwam. Ang iya atulan, wala. Mura na ito hatag. Marigalo na ito. Ay, pala na ito. Sagdi na lang. Sa pila lang do eh. Tinuod na do. Ayo kaya do kay uwaw man. Batik kayo. Oh, Ay, batik ka na. jismil ra, imo ikiha. Jismil, ikiha. Inudahan pa Pero ang nilo. sakitan ni ate pres may sa tinuod lang may pindisultin lang. Bitaw. Nga no. Ay, dili mo sulti guyat ka nagtuwa sa hindi mo gusto ko tingali kay dila ko inasa jismil, no? Ito kayo. Tinuod bitaw. Pero ay nalang para na ko ay nalang anang kiha-kiha. Pasagdi na lang to, inana naman, inato yung kinaiya. Sagdi lang to dong Aldo. Bam, asa ta makabasa diha og ikiha ang iyang linudan. Asa Musumpay, kaning ako ipaambit, musumpay ni Regalo. Musumpay ni sa hunang-huna ni Ate Pres. Dingon diri ay, higugma hinuon ninyo ang inyong mga kaaway. Ubuhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran. Kay sa ingon ini, dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halandong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. tinuod na dong Taldong. Murag Maala to imong linudan do eh. sakto pa kasumpay sa kang Ate Pres nga kanang na ang kuan na lang sagdi na lang to ato na lang to niya kay ako ning ingon nga ay gugmangan yung mga kaaway kay kini karon nga may mukiya sa to pa dulo na gihambin nga kamay kay ubos May basta na report din. Ay, wa mas na magsabot nga regalo to. Kuha mo gito, isulti lang niya nga to nga ang among sabutan na kuha. Ay, Basta. sa to pa usa mo nimo. Ay, Jismil na pasa. Mukiha ka gasto kag Adi lang di Yeah. Adi barangay man. ito ba nga naman ito sa dugdot. di man niya matawag sa barangay Naman ito kag samo. Bao lagi. O saog yun lang, saog yun. Eh. May Kaya, tipo di ng mo. barangay nga kanang
si akong kumpare nangutang na namo. Dili Ya, ko pa ito naman. linundan mo niya. No, Oy, ito naman, ikaw nga si Manasyoya. Karon, sa ano ba yun? Be. Saan ka nimo? Patambag sa kibuloy. Labag ka, Pads. Wala lang kanang singin og sa taga-amo pang panultihan natin pres Goliath gili. Halad na lang. Halad na lang. Halad na lang. Ano na lang, dahi na lang. Mayroon nga kanang palitan ko ayun na ako kumangon dito sa kuan ba? Kuan ko muni sa ko. Sagdi lang kay makadawat na Third experience. may mo ang tulad ako mangon ngayon siya nga. Sagdi na lang. Ayaw tala makadawat ang mga pasalamat. Oh, yun ana na lang no. Oh. Kay og tanang na ang ug mo lang ipatawag nila to ano mas Australia og magkikiya po ka ngay mo just Samok, mauna. Dila na may magasto ni magkikiya ka bayad kay abogado. Dako kayo. Samok pa. Hala. Usa kanina primero kanang og nakuan pa og nabalay pa ay down payment kan sa abogado sa acceptance so sitaw ka na. Oo, muri ka na. Ha? Unsa? Acceptance. Acceptance fee? Kada ba primero gulyat ya mabayad daan dayon. Og na Advance? advance og abang pa sa bahay advance. Advance, Oh, ato na lang kayo sa panultihan pa sa mga katiguangan halad na lang, no? Halad na lang. Sagdi na lang, Pero, ito naman sa Australia. Down. Ito na sa Australia, Pads. Wapang bawi nga, padaan ni ka-chocolate. Oh, Dadagdag chocolate sa buwan. Paingon, apakanon ka sige chocolate pero diabetes ka so di na ka maningil kay matay na ka. Ako na lang sa ko apo child parents ko no, child parents na lang. Pero unsa gibayad daps? Iha gyud eh. Ato pa po jo para. Nahala ba kung sa'yo final mo niya? Ayaw na para na ako, no? Dog, taldong, hatag na to. Gubot. Regalo lang to ninyo. Gubot yun na gan. High school biya katong gikasal sa dating pres, no? Nga, ang regalo taon ka ng mga kabilya, ka ng mga asin, ato. Tukod ba? Tukod ba eh? Nindot sa da. Nindot tayo. Ayaw na mo regaloan ng kuhan. Dahil semento. Ayaw na mo regaloan ng mga kuhan. Kuhan ka na. Wala kami. Lansang, di ba? Oo. Uy, nindot naman. Mga to, mga tamagla na to. Nga nagkapakasal ito sila. no? Oo, niyan. Ngayon sila nga regalo yung taon. Ayaw na ng mga kuhan. Ito na lang, may semento. Langsin. Yung mga Mas kahoy. ano pa, matabay pa. Bahay pa dito. Yung anak ka, ano, ito buhat to. Di talong-talong. Diabe to, diabe to pagpanapos ang ulay di bayre. Nailinya dire panapos ay matras ka dire sa bersikulo 34 gingon dire ay ug kun mauray inyong pahulamon katong inyong gituhuan nga makabayad. Nganong magpaabot pa man mong panalangin. Kana. Pero sakto na. Sakto tingin sa kumangod kasi Marcela, halad. Halad. Dong talong. Halad lang to dong. Ayun lang to. Ano na. Naunsa mo ka. Imuhan mo tong inanak. Imuhan mo tong inanak. Inanak. Dala na lang. Total, baka nagkagrasyas Ginoo dong labaw pa to. Oh, kay mamay panultin Goliath nga pagtigon mo labahan di nga dili makawat. Anong madaan mo sa langit. Salamat sa pagpadarating to naman ha. Para ko ang paso. Iyon.